2 Macabeo 12. Sa nahingpit na ang sabot-sabot sa kalinaw tali sa mga Hudeo o sa mga taga-Syria, mipauli si Lysias ngadto sa hari ug ang mga Hudeo mibalik ngadto sa ilang pagpanguma. Apan pipila sa mga gobernador sa lain-laing dapit, si Timoteo o si Apolonio nga anak ni Gineo, ingon man si Geronimo o si Dimopon, lakip si Nicanor, ang nagmando sa mga sinuhulang sundalo nga gikan sa Sipre, wala matugot nga ang mga Hudeo magpuyo nga malinawon. Ang mga tao sa Joppa naghimo og usa ka mangilhi nga buhat ngadto sa mga Hudeo nga nagpuyo sa ilang syudad. Nagpakaron ingon sila nga mahigalaon ngadto sa mga Hudeo o gidapit nila ang mga Hudeo uban sa ilang mga banay sa pagpanakay kuyog kanila sa mga sakayan nga ilang giandam. Giuyunan kini sa mga tao sa lungsod busa ang mga Hudeo wala magbatog katahap o gidawat ang pagdapit aron makigdait kanila. Apan sa didto na sila sa dagat gilumsan sa mga tao sa Joppa ang mga Hudeo nga dili mokubos sa 200. Sa pagkadungog ni Judas may tungod sa gibuhat sa mga walay kaluoy nga taga Joppa ngadto sa iyang mga kaubang mga Hudeo, gitigom niya ang iyang mga tao. Human sila mag-ampot sa Dios ang matarong nga maghuhukom, giatake nila ang mga mipatay sa ilang isig ka Hudeo. Ilalom sa pandong sa kagabion, gisunog nila ang pantalan ug ang tanan nga sakayan o gipamatay ang tanan nga ilang hikaplagan nga nagtago didto. Ug kay ang mga ganghaan sa syudad gitrangkahan man, misibog si Judas apan hugot ang iyang tinguha sa pagbalik sa laing panahon aron pagpatay sa tanan nga nagpuyo didto. Si Judas nakadungog nga ang mga tao sa Jamnia adunay mga laraw sa pagpatay sa mga Hudeo didto sa ilang syudad. Busa sa pagkagabi giatake niya ang Jamnia o gisunog ang ilang dungguanan ug mga sakayan ug ang kalayo makita sa halayo hangtod sa Jerusalem nga may 44 ka kilometro ang gilayon. Si Judas ug ang iyang mga tawo mibiya gikan sa Jamnia aron pagsugat kang Timoteo alang sa usa ka gubat. Apan sa dihang kapin pa lamang sa usa ka tunga ka kilometro ang ilang gilayon gikan sa Jamnia, giatake sila sa kapin sa 5,000 ka Arabo nga gipalawihan sa 500 ka sundalong nagkabayo. Unya usa ka dakong panagsangka ang hitabo. Apan pinaagi sa panabang sa Dios, gibuntog nila kining mga tao sa deserto. Nga unya naghangyo nga makighigala sa mga Hudeo. Nagsaad sila nga hatagan nila ang mga Hudeo ug mga kahayupan ug nagtanyag sa pagtabang usab kanila sa lain nga paagi. Naghuna-huna si Judas nga ang pagpakighigala kanila mahimo tingali nga mapuslanon sa daghan nga mga paagi. Busa miuyon siya sa pagpakigdait kanila. Humaniana ang mga Arabo mipauli ngadto sa ilang mga tolda. Giatake usab ni Judas ang maayong pagkapanalipod nga syudad sa Caspin. Ang mga tao nga nagpuyo didto dili mga Hudeo nga nagikan sa nagkalain-laing dapit. Nagsalig sila sa ilang lig-on nga kota o igong pagkaon nga ilang natigom. Busa gibugal-bugalan nila si Judas ug ang iyang mga tao. Gisinggitan nila ang mga insulto ang mga Hudeo ug
mga panamastamas batok sa Dios. Apan ang mga Hudeo nag-ampo sa Ginoo nga labing gamhanan sa tibuok kalibutan nga mitumpag sa mga paril sa Jericho sa mga adlaw ni Josue, so walay paggamit og mga igdudumbol og mga hinagiban sa pagsulong. Unya gihimo nila ang usa ka mapintas nga atake batok sa kota, og tungod kay maoy kabubuton sa Dios, nakuha nila ang syudad. Gipatay sa mga Hudeo ang hilabihan kadaghan ng mga tao nga ang lanaw nga didto duol nga may mga 365 ka metros ang gilapdon nahimong daw lanaw sa dugo. Si Judas ug ang iyang mga tawo mibiya sa syudad sa Caspin ug mipanaw og mga 137 ka kilometro ug miabot sa Carax, ang lungsod sa mga Hudeo nga duol sa syudad sa Tub. Apan wala nila maabti si Timoteo dito tungod kay nakabiya naman siya gikan niadtong yutaa. Walay nahimo si Timoteo dito gawa sa pagbilin ug usa ka malig-on nga pundok sa kasundaluhan. Duha sa mga general ni Judas, si Dositeo o si Sosipater, niatake sa pundok sa masundalo o gipatay nila ang tanang 10,000 katawo nga gibutang didto. Kunya, gibahin ni Judas ang iyang kasundaluhan ngadto sa pipila ka mga pundok o gibutangan og mga pangulo ang matag pundok ug midali siya pagukod kang Timoteo nga adunay 120,000 kasundalong naglakaw o 2,500 kasundalong nagkabayo. Sa pagkahibalo ni Timoteo nga si Judas nagsunod kaniya, gipauna niya ang mga babayi o ang mga kabataan uban sa ilang mga kabtangan ngadto sa syudad sa Karnaim. Kay ang maong dapit lisod kaayong sulungon o sigpit ang mga agianan nga padulong ngadto. Apan sa diha nga nakita na ang unang pundok ni Judas, ang mga kaaway nagkaguliyang tungod sa usa ka talan-awon nga gipadala sa Dios nga nagtan-aw sa tanan. Sa kalisang nagkabuang sila pagpanagan ug daghan kanila ang nangasamad sa mga espada sa ilang kaugalingong mga tao. Busa si Judas ug ang iyang mga tawo migukod kanila kutob sa ilang mahimo o gipatay nila ang labing menos 30,000 kakaaway. Si Timoteo mismo dadakpan sa mga tropa ni Dositeo o ni Sosipater. Apan abtik siya kaayo o nakahimo sa pagdani kanila nga buhian siya kay daghan sa ilang mga kaparyentihan iyang mga preso o pamatyon gayud sila kung adunay mahitabo kaniya. Sa katapusan, gibuhian nila si Timoteo human kini musaad nga walay dautan nga mahitabo ngadto sa ilang kaparyentihan o nga buhian niya sila. Gisunod ni Judas pag-atake ang syudad sa Karnaim ug ang templo sa Diyos nga si Atargates o gipatay niya ang 25,000 katawo. Human niya gub-a sa hingpit ang syudad ug ang templo, giatake niya ang kinutaan nga syudad sa Ekron diin nagpuyo si Lysias ug ang mga tawo gikan sa tanang kanasuran. Ang mga lig-on nga mga batan-ong lalaki nagpahimutang sa tubangan sa mga paril o nakig-away nga maisugon samtang sulod sa syudad. Gitigom ang daghang mga kinahanglanon o mga kinagiban sa gubat. Apan ang mga Hudeo nag-ampo aron tabangan sila sa Ginoo nga nagdugmok sa gahom sa iyang mga kaaway. Busa, nakuha nila ang syudad ug gipatay ang mga 25,000 katawo.
Gikan didto midali sila pag-adto sa Betsan, usa ka syudad nga may 109 ka kilometro ang gilayon gikan sa Jerusalem. Ang mga Hudeo didto nagtug-an kang Judas sa kaayo sa mga tawo sa syudad sa ilang pagdawat kanila, ilabi na gayud sa malisod nga panahon. Busa si Judas ug ang iyang mga tawo nagpasalamat sa mga tawo didto ug nag-awhag kanila pagpakita sa samang maayong kabubuton alang sa mga Hudeo karon o sa umaabot. Unya nanggikan sila padung sa Jerusalem ug miabot sila sa wala pa ang kasaulugan sa pagngani. Human sa kasaulugan nga gitawag og Pentecostes, si Judas ug ang iyang mga tawo nang gula dayon aron makigubat kang Gorgias, ang gobernador sa Idumea. Gisugat sila ni Gorgias nga may 3,000 kasundalong naglakaw o 400 kasundalong nagkabayo. Sa gubat nga nahitabo, pipila ka mga Hudeo ang napatay. Unya si Dositeo ang bantugang tigkabayo nga Hudeo nga gikan sa tub, nakagunit sa kapa ni Gorgias, busa ginamit ang tanan niyang kusog. Giguyod niya si Gorgias sa tinguha nga madakop nga buhi kining tawo nga walay puangod. Apan sa kalit usa sa mga tigkabayo nga taga Trasya ang mihasmag kang Dositeo og mitigbas sa iyang bukton ug naputol kini busa nakalingkawa si Gorgias ngadto sa syudad sa Marisa. Karon ang mga lalaking Hudeo ubos sa pagmando ni Esdrias nakig-away sa dugayng panahon ug nangaluya na. Busa nagampo si Judas nga ang Ginoo magpakita nga siya dapig kanila ug nga mooy magmando kanila. Unya samtang nag-awit si Judas ug usa ka lawiton sa iyang kaugalingong sinultihan agi ug usa ka singgit sa gubat, ang mga Hudeo mishimo og usa ka kalit nga pagsulong batok kang Gorgias ug sa iyang mga tawo ug nanagan sila. Human sa gubat gitigom ni Judas ang iyang mga tawo ug nangadto sila sa lungsod sa Adulam. Adlaw kadto sa dili pa ang adlaw nga igpapahulay, busa naghinlo sila sa ilang kaugalingon sumala sa mga batasan sa mga Hudeo ug unya nagsaulog sa balaan nga adlaw. Pagkasunod adlaw gidali gayud nila paghipos ang mga lawas sa mga tawo nga napatay sa gubat aron ilubong didto sa mga lubnganan sa ilang banay. Apan sa ilalom sa sapot sa matagpatay nga lawas nakita nila ang gagmay nga larawan sa mga Diyos nga gisimba didto sa Jamnia nga gidili sa balaod sa mga Hudeo. Busa nasayod ang tanan ngano nga kining mga tawhana namatay. Busa gidayeg nila ang mga paagi sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom nga nagpadayag sa tinaguan, o nangamuyo sila kaniya nga papason unta sa hingpit kining salaa. Unya, ang bantugang si Judas nag-awhag sa katawhan sa paglikay sa sala, kay sila mismo nakakita man unsa ang nahitabo ni adtong mga tawhana nga nagpakasala. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tawo ug mikabat kini 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan
ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Tungod niining malig-on og Dios na nga nauna, nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga kahibulungan. Si Judas nag-andam alang sa usa ka halad aron malingkawas ang nangamatay sa ilang mga sala.